Hi everyone! Welcome back to our YouTube channel and thank you so much guys sa pag-subscribe sa amo ang channel and don't forget nga i-like o i-share o kung naamoy pangutana pwede pod mo nga mo comment diri ubos sa atong video. Karon guys kay nga atong pagahisgutan aduna lang ko i-share ninyo nga mga pila ra kabuok nga mga patuo-tuo or mga superstitious beliefs nga ato pag yung namana gikan sa ato ang mga katigulangan nga kana siya mga patuo-tuo ha wala na gitudlo sa atong simbahan which is ang simbahang Katoliko na ana sa wala na gitudlo wala na gibutang sa Catechism of the Catholic Church. So, buot ipasabot nga, kana silang mga patuo-tuo, wala na sila'y bili. Kumbaga, kung ato pod ng, kung muingon pod mo nga, walay mawala nato kung mutuo ta, pero sa tinuod, adunay dako kaayo nga mawala ninyo kung kamo mutuo. Anang mga patuo-tuo, kanang mga superstitious beliefs. Una, syempre, ang inyo ang pagtuo, pagsalig sa Ginoo, asa man day mo mutuo, adto sa Ginoo nga pinakalabing gamhanan nga naghimo sa langit ug sa yuta, nga maogyoy tuburan sa tanang mga grasya, or adto mo sa pikas nga mutuo. Murag wala na hingpit ang inyong pagtuo. Ikaduha, ang kining mga patuo-tuo, usa na siya sa mga babag kun nganong dili nato madawat ang grasya o panalangin sa Ginoo nga murag haut kay nato ang swerte ba, haut kay nato ang mga grasya ba nga atong gipangayo. Natay gipangayo, lisod kaayo kay dugay kaayo mahatag, dugay kaayo nga maabot nato. Pero napoy mga grasya nga kung limpyo lagi ta nga kanang walay nakababag, dali jud kaayo nga madawat nato. Namang gukoy gi-post diri sa akong Facebook wall kabahin ani mga patuo-tuo pero ako lang ni siyang sulti dire balik. Asa naman to? Okay. Ang number 1 nga mga patuo-tuo kung ikaw taga probinsya ug naa ka sa bukid, kinig yung duna kay tangkil or mga habak. Actually guys, kanang mga tangkil ug mga habak matud pa ni Father Darwin Gitgano, usa na siya ka exorcist didto sa Bohol. Kana siya kay ID na siya ni Satanas. ID na siya dito sa impyerno kay stricto na daw kuno sila didto. No ID, no entry. Mo nang maglisod jud og sulod ang Ginoo nimo kun aduna kay habak. Kay kanang mga habak, mga tangkil gi orasyon na kanang mga orasyon nga na dili na iya sa Ginoo. So grabe kayo na guys. Kinahanglan na ninyo i-apil og kumpisal gyud sa pare kung gusto mong mangumpisal. Ikaduha, kining mga pulseras lagi, kining mga pulseras kuno ng kanang pula nga gipang suot sa mga bata, sa mga newborn babies. Daghan na kay kung nakita na labi na kung ikaw taga probinsya niya. Napoy uban nga kanang dili pod madinawaton ba nga kuanta na kay antay-buyag lagi kuno na pero kana siya guys patutuog na siya guys. Usa punas nakababag kana mga windows na sila sa mga sa pikas. Ikatulo kanang magpatambal kag albularyo. Kanang kung aduna kay mga sakit nga gipangbulo sa imong lawas, ayaw adto sa mga albularyo kay kanang albularyo dili na iya sa Ginoo bisag moingon pa na nga gitugahan silang Señor Santo Niño, gigamit lang nila Señor Santo Niño nga kuan kanang mga santo San Vicente kuno unsa pa na diha, ayaw jud mo tuo ana kay man gilinlang ra gyud mo ana. Nya moingon mo naayo lagi mo, naayo lagi mo pero sige balik-balik. Wala gyud nga mahingpit nga mawala kay dili man na iya sa Ginoo, gilinlang ra jud mo ana. Hangtod na madugay murag masamot pa na inyong gibati, mga pilag damtag pila ka tuig masamot na. Mo nang ayaw jud mo patambal og albularyo kung aduna mo gipamulo sa inyong lawas, adto na lang mo sa doktor. Dayon adto mo sa pari, pangumpisal mo didto. Dayon simba mo matag Domingo. Dayon pangalawat. Moro jud na, moro ginahiling, di gyud makasulod ang mga dautan sa imong kaugalingon kung ang Ginoo na magpuyo sa imong dughan. Kining ikaupat, kining mga halad-halad gani panahon sa mga sa kalag-kalag kanang ibutang sa inyong altar. No, patuo-tuo na kay na siya guys. Ay na mo ana guys, kay hugaw jud kayo na. Kana siya kay ang mga kalagod
katong mga nangamatay sa atong mga mahal sa kinabuhi, mga kaparintihan, dili na sila mukaon. Ang ilang kaunon, ang ilang gikinahanglan pag-ampo o pamisa. Ayaw na mo anang halad-halad, Diyos ko. O kanang mga halad-halad gani sa New Year, nga kanang mga lingin-lingin, kanang pangpaswerte daw, ayaw na mo ana. Pwede na mo mapalit og mga prutas, kauno ninyo, dili ka intended for halad-halad. Kanang magtukod mo og balay, nga maglatid mo kay maayong adlaw, maayong utso baron nga unsa nang number, maayong basta unsan adiha, ninapo mo gipanglubong diha na ang inyong balay naanay window sa mga dautan. Kay kana siya dili na iya sa Ginoo. Ang Ginoo kada adlaw naghatag og panalangin, kada adlaw nagprotect nato. Walay gipili o walay oras ang gipili sa Ginoo. Mao na sila mga patutuo na pagiuban. Kini ganing magpalit mo aning Santo Niño nga palaboy kuno kanang color pula o color green nga magdala og sungkod napay bulsita. Manginana bago si Senior Santo Niño God nga himuon ninyo pampaswerte. Kana siya si Senior dili na siya tinuod nga Santo Niño, patuo na. Dili na siya approve sa Catholic Catechism of the Catholic Church, pero nay ubang mga pari nga wala kabaloan na gatuog okay ra. Pero kana siya patuo na siya, usara jud ang atong Senior Santo Niño nga image, which is katong Senior Santo Niño nga gaana gadala siya kalibutan respikas kamot sa left hand niya, nagkuan siya sa kamot dire gaana ba to? Ana, balo unsa to ihang kamot ana. Dire sa iyang right hand. Usara jud ang Senior Santo Niño nga image. Kana si Senior Santo Niño mo na siya image ni baby Jesus ha. Unya, sunod kini kunong dili maligo og Biyernes og mga Martes. Ligo mo oy, madahan nga nung motuo man mo ana kung mga mahadlok mo mabuyagan mo. Kung kamo mahadlok mo, hingpitan ang inyong pagtuog pagsalig sa Ginoo. Kay kung ang Ginoo naa na ninyo, nag-uban na ninyo ang kahayag, limpyo inyong dughan, di mo madudtan buhat sa mga dautan. Kini pong mga sungil-sungil daw sa bata, kay pampabright baron, balo unsa pa ng mga sungil-sungil ninyo. Ug kanang dili daw mo putol og buhok sa mga bata kay wala pay 1 year. Ang akong anak gani wala pay 1 year, lagot ko nang ingon nga wala pay 1 year, sige na ko putlan. Depende ra man guna ang Ginoo mo ay nalipod nato, dili gina siya mosugot ang Ginoo nga at siya ang atong gisaligan nga dunay mahitabo nato. Mo nang kinahanglan gyud nga usahon jud nato tong pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Kana daw mga dunay eclipse nga sa mga buntis di pagawson, nung gutaon nga sus ang Ginoo may akong gisaligan. Hala na initawa guys, wait sa. Ay sorry guys, naputo lang akong video kay nanawag na ako. Mag prayer service daw sila dito sa among namatay nga bana sa among kauban. Okay, kining mga matuo pod og mga horoscopes. Mga patuo-tuo na. Kining daga actually gamay maura na so far nga akong nakuanan nga mga patuto, pero duna jud daghan kayo mga patuo-tuo nga nasubrahan na pud kaayo. Guys, wad-a na ninyo ang mga patuo-tuo. Instead, kung duna mo gipangmulo sa inyong mga lawas, adto mo sa doktor, dayon adto mo sa pare, pangumpisal mo. Diyan simba mo matag Domingo, din pangalawat mo, limpyuhi pirmi kanunay ang inyong dughan og tangtangan ng mga ut-ut, aligot-got, kapungot, tanang mga bati di sa inyong dughan aron kanunay nga ang grasya og panalangin sa Ginoo inyong maangkon. So, maora gina siya guys. Ang pinaka-importante kana mga patuo-tuo, mga babag ra na guys, mga babag na. Usahay ra ba kining duna mo'y daghang mga lana gikan sa mga mananambal, gibutang ninyo sa inyong balay, kabantay mo inyong balay purting pagkagubuta, daghan sigilag away, dili mo katulog, maggisa mo, daghan mo gipangmulo. O mo kabalogod kay kanang mga mananambal, kanang naay mga gipang orasyonan nga dili sa Ginoo, mo ginay makadala og kadaot. Instead, limpyuhi ang inyong kasing-kasing o dapat ang kahayag sa Ginoo kanunay nga inyong giuban. Kay kung anaa mo sa state of grace or sa state of grasya ba, but ipasabot, limpyo mo, kanunay mo nagsimba, sa kanunay mo nangalawat, kanunay mo nangumpisal every month, dili na ninyo makaduol ang mga dautan.
Dili makadulot ninyo ang mga daotang mga tinguha sa mga daotang mga tao nga nagplano og dautan nganha ninyo. So ayon mo tuwa ng mga tangkil, mga ayaw na mo pahilot baron nga dunay mga orasyon, ayaw na mo ana, basta kay dili na siya maayo. Ang importante, ang Ginoo usara ang atong gialagaran, ang Ginoo nga labing gamhanan sa tanan ang naghimo sa langit ug sa yuta. So wala tay lain nga alagaran kun dili siya lamang tungod kay siya ang pinakalabing gamhanan. So kung unsay atong pangayoon niya, kung limpyo lang ta ato jud na nga maangkon. Ug kana siya, grabe kayo ang Ginoo nga mo kana ganing mo saad gani. Maluluyon baya siya, Diyos nung kaluoy, divine mercy. Maluluyon ang atong Ginoo. So kung kinsa katong mga tao nga nagmatinud-anon kaniya, nga naghangyo kaniya, nga naningkamot sa pagpaduol kaniya, dili jud niya balibaran. Mao gid nay timan eh. So Ginoo ang duula og tuman ug buhat sa iyahang mga kasuguan. Pagsimba, kumpisal, kalawat, matag Domingo. O bisag kada adlaw gani, nindot kay nang mga lawat matag simba mo matag adlaw. Dayon paning kamuti nga inyuhang mga kinaiya mabag-o usab. Kanang pag-abli, paning kamuti sa pag-abli sa inyong dughan sa pagkamasinabtanon, tangtangan ng mga kahiubos, kasilag tanan kay mga babag na dili gusto ang Ginoo na kay gusto ang Ginoo kay siya mahigugmaon man. So ang gusto sa Ginoo is gugma. Okay guys, bye-bye guys, ka mag-praising na pod mi karon guys. Magsugod na mi sa mong rosaryo alas 2. Okay, babush.